Human sa 23 oras nga paglayag sa kadagatan, gipalong sa kapitan ng makina sa Socorro Rocket at ubangan sa subak sa sibahay. Sa dihang naginahinay og piyong ang kalangitan, among gisuwayan sa pagdiskarga gamit ang gamay nga sakayan sa Socorro Rocket. Apan wala kami nagkalampuson. Ug dili pa lang tungod sa tulo ka suhito nga mga bangkero ug unom ka balik-balik nga biyahe sa baruto na sa dunta nimo tagal. Sayo sa buntag, sunod nga adlaw, ang katawa sa mga batan ng nagpula sa lapihan mo inipukaw ka na. Sa usa ka lugar nga nagkulang sa bugat nga influensya sa moderno nga pagpuyo, ang inusinting mga batanon at pabilin nga malipayon na naglanglangoy sa katakom sa ilang puro nga palib. Kanatong mga taga-syudad nga nagpabiling nagdakop-dakop sa atong mga ikog, daghantag makatunan o makumparahan sa atong komportabling naandan. Kung tungod kay gipatuo kita nga ang kalipay o kagawasan pwede ra paliton o di ibadata-datahan, kasagaran, ang mahitabo hinoon, ang listong pangunahuna dili magamit kung makalimtan na lang. Ang saon na lang kaha kung ang atong mga mangingisda muundang og panagat o manglarga o manina. Unsa kaha kung nga nakapabaka kay isda mahiwa. Ang atong mga pangutana o pagkakuryoso, kasagaran mo ay mudala nato sa mga lugar nga wala pata nakaadto. Makikimamat o makikigala sa mga tao nga wa pa nato mailhi. Ug sa katapusan, matawag nato punta na nito. Letting you be alone, it's a devil's way. Getting a better taste for sa mga lugar nga wala kaayo madamay sa kapaspas sa komersyo sa syudad, mas tuman ang panahon sa imong pag-una-una sa tinuod nga bili sa trabaho, pamilya o amigo. Sama ni ining higayuna, hubay-hubay na gid atong naasoy, ting paabot ra sa atong inununan nga giluto.